gi sama kau pa kusuk kapalakpak para sa atong Ginoo atong pasalamat sa pagamayo sa Dios Amen wala'y sama pamayo sa Ginoo Takos yang adagon takos yang himayaon alagaron takos yang pasidunggan kanunay sa tanang adlaw sa atong kinabuhi Hallelujah. Let us pray. The God, salamat kayo kay ani kami kabahin aning unang tigom sa unang Domingo sa tuig 2024. Salamat Lord kay hangtod karon walagyi puas ang mga pabor o gracia naga nagasangkap kanamo nga kami hangtod karon sa kanunay. nagmadasigon gayon sa pagduol kanimo tungod kay among nasabtan wala na gulain. nga among dalang panan gawas kanimo lamang busa salamat nga nining unang semana sa tuig mamuhat ka sa pinasahi nga paagi sa matag-usa mo kay kinabuhi aron dili may magpabilin kung sa kami, sama ni atong niaging tuig. Akong pagampo, Lord, nga pinasahi ang imong ipahitabo sa among kinabuhi aning tuig 2024. Kung naamang minindot ka na sinatian atong niaging tuig, I pray, dear God, for a double acceleration of what You're about to do upon our lives, upon our families, and even our ministries. Salamat Ginoo kay ikaw nga moy tinubdan sa tanan. Walay walay limit ang imong posibleng buhaton alang kanamo. Busa among ablihan among kasing-kasing ug -kasing, lauman namo Ginoo. Nga dagkong mga butang, dagkong milagro, dagkong mga katuyuan imong ipaabot sa among kinabuhi. Sugod karong adlaw. We ask your precious blood to come in this place, dear God, as we continue to enjoy your presence, even as we listen to your word. We ask, dear God, for special revelations. Upon us, kami gino, personally. Aron, makaabante kami. Sumala sa imuhang kabubuton sa among kinabuhi. Dawatang among pagdaig, pagpasalamat, Salamat Ginoo sa pagtubag sa mga pagampo. Salamat sa iyong pagkamaayo. Salamat sa imong kaluoy. Salamat sa imong gugma ug walay puas kapag ka pagtakad kanamo. Himaya dungog pagpasalamat kanimo lamang in the powerful name of Jesus Christ our Lord. We pray. Amen. Sige, palakpakan nato sa makausapan nga gino. Amen. Sige, manglikot ang tanan. Medyo ubay-ubay atong buhaton karong Domingo ha tungod kay unang domingo kini sa tuig natay mga buhaton ron nga uh, pinasahi apan una ta mo didto tagay sa ko gamay panahon uh, hubaron ang mga gusto sa Dios nga ipadayag sa atong kinabuhi amen andam na ba ta andam na ta para sa mga pulong sa Dios kung itay mo katapad, inaandam na ba ka, Ina ang tapad mo, inasis andam ka na ba? Amen. Ina siya, ayaw ko istoryahe ha, kay maminaw ko sa ginoo, unsay instruksyon niya kanako para kaning tuig 2024. Amen. Amen. Hallelujah. So, karong Domingo, I will be sharing to you about self examination. This year 2024. Self examination 2024. Kung sa mga kumpanya ang ilang tawag ani inventory. Kadau ba mo ana sa kumpanya? Gahimo silang inventory. Sa unsang rason nganong gahimo sila inventaryo sa ilang kumpanya aron una masabtan nila kung unsa na ang kahimtang sa ilang kumpanya so mga pangutana ni ba o naalkansina? unya pa sa ilang pag inventory unsa ang mga butang nga nagapasaguyod sa atong kumpanya kana bitong nagapabaguod kasabot mo na nga term kana bang Anong gastagil ang kumpanya unsa may mga rason oh ang ato bang produkto kulang og kalidad ana bitaw usahay minus atong kita tungod ba ni kay ang atong saging ngalata? <laughs> joke ra na siya unsa ang ginahunahon sa kumpanya unsa ang mga posibleng butang nga dapat atong ipadaplin Unya, unsa man ang mga butang na epektibo para sa ato kini atong pakusgan pabuyluhan nato kay dinhing depita ni ganarta di ba ana no? so ana ang mga paagi ug daghan pang mga scrutiny kanang pagpangutana ba sa mga ikutibo nga mga leaders executive leaders in every company nganong ginahimo na tungod kay lagi gusto sa kumpanya nga mahibaluan kung okay pa ba ang dagan sa ilang mga pagpaningkamot The same likewise, sa mausap kini sa atong pag-alagad sa Ginoo, no? Dako kaayo og bili ang pag-eksamin sa atong kagalingon, no? Importante kay nga pangutanahon nato usahay ang atong mga sitwasyon, kumusta na ba ta? No? Kay dili tanang panahon nga ang atong silingan atong amigo mangumusta sa atoa. Usay mangumusta na siya sila sa ato pero dili gyud tinuod nga concern sila sa ato. Pero kung kita mismo mangutana sa atong kawalingon, dako nagkahimuan kahimuan. Kay kung kita mismo butubag sa atong kaugalingon pangutana, buti pa sabot, kita mismo ang nakahibalo o nasayod sa atong sitwasyon o kita raw sa mismo ang nakaibalo unsay dapat atong buhaton o bansa sa sa ginoo aron kita makaabanti unya dili magpabilin sa atong kahintang kung unsa ang mga nangagi sa atong kinabuhi. Are you following? And that's what we are doing today. And I pray nga kini nga laka atong buhaton karon makatabang kini kanato sa pagsugod nato aning tuig 2024 sa insakto nga pamaagi aron dili mausik ang mga oras nga ginahatag sa Dios sa atong kinabuhi amen amen so let me read to you 1 Corinthians chapter 11 magsugod sa verse 27 verse 27 ingon dinhi sa new living translation ingon niya So, anyone who eats this bread or drinks this cup of the Lord unworthily, notice the word unworthily, kanang dili ba gitagaag bili, kanang, ang say lactod nga binisaya ano, kanang sa dili gyut insakto bangapagi, di pagin na siya mao, unworthily. unworthily. Sikinsa ang nikaon aning tinapay ni inom aning kupa nga unworthyly kanang dili takus dili angayan anaw itaw barak anak sigerdoldol no nga dili angayan nikaon ka sa tinapay ni inom ka sa kupa nga dili ka angayan is guilty of sinning against the body and blood of the Lord that's why communion is very important Dili niya, dili niya. Dili niya buluhaton sa simbahan nga murag ordinaryo lang, murag tulumanon lang, murag requirement lang dili. Communion is very very important. Why? Kaya ingon siya dinhi oh, siya. that is why verse 28. You should examine yourself before eating the bread and drinking the cup. For what reason? Nganong dapat mag examine ta sa atong sarili? Verse 29. For if, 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 kung, kung, if you eat the bread or drink the cup without honoring the body of Christ, you are eating and drinking God's judgment upon yourself. Napaminaw pag ayo. Kung dili angayan wala nato ginatahod ang lawas og dugo sa atong ginoo, ang atong giinom o gikaon, tunglo para kanato. That is why, ingon niya sa verse 30, Many of you are weak and sick and some have already died. Sabad even died. Why? Because they are not honoring the body and the blood of the Lord Jesus Christ. This is why examining ourselves before we do it is very important. Now think about that. So gibalik niya pag-ingon ang verse 31. But if we would examine ourselves, we would not be judged by God in this way. Yet, when we are judged by the Lord, we are being disciplined so that we will not be condemned along with the world. This is the word of God. Last 2023, kogni din hi atong unang Domingo sa ato ang Atong At 2023 God has given us an impression about the importance of having focus. Mao ang mensahe ni Lord atong unang domingo sa 2023. Unsa ka ang pagtutok nga It is because the success that we dream about even in our plans, in any project that we are doing, in any ministry that we are doing, or even doing the vision, really requires focus. Ah, uh, bisanon sa butang nga atong ginadamgo nga gusto nato makaalibyo sa atong kahintang unsa man nga damgo, unsa man nga buluhaton, unsa man nga trabaho nga gusto nato mo uswag, mo pauswag sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan kanig focus. Tama? Mo nga na, will known kayo ng caption bitaw nga giingon Jack of all trades, master of none. Esgutan na na pag-ayo ...atong niagi pag yung tuwig. Gwapo ang pagkasulti, anang unang part ana nga nga panultihon jack of all trades it simply means that you have so many talents because you can do many things jack of all trades ang idea ana daghan kag mahimo daghan kag abilidad daghan kag gasagikan sa Ginoo mo nang daghan kag nakamauhan mo nang sa ipasabot anang jack of all trades it is a positive part of this saying. But the negative portion of this saying, in any pagkaingon, master of none. ta sa sugod nga pagkasulti, jack of all trades, daghan kang dag naibawan, kabulo ka magluto, kabulo kang magdrive, kabulo kang magpanday, kabulo kang electricity, ano, jack of all trades. Basta ikaw gani ang naa, tanan, ma-address, matubag siya. Kaya lang, ang sunod nga pagkasulti, master of none. It means that you are doing so many things, but you do not master anything. Hello? So, pagingon jack of all trades, meaning, daghan kagibuhat, wala lay insakto. Master of none. So, negative siya, no? Nga idea. Kaya, Our understanding is that having focus gives us a bigger advantage than anybody who love to do anything they want. Ha, ah, nakuha na to? Pag ang tao, bisag unsa lay gusto niyang buhaton, wala siya maabdan sa unahan. Gawas kung na focus. Atanawin ang mga tao ng negosyante na tutok tutok kay sila sa ilang negosyo. Galambo siya. Pero katong bisag unsa lang sa utok, bisag unsa lang musod sa una, -una buhaton diri, buhaton dito, adto dito, adto diri, wala gina sila ay maabtan. Nga no? Walay focus. Muna, usa ka writer nag-ingon, if you are chasing two rabbits, you catch none. Ha, di ba? Kung duha ka rabbit imong gukuron, wag yun kayo malakpan. Pero kung usa imong timanan, dakpan yun na siya. ka ng mga leon, mga tigre sa bukid, no? sa disyerto. Ana, sa kadaghan sa mga kabaw, beast man ka na, wilder beast. Murag kabaw yung naong. Managa na sila dito sa Afrika. Ang leon na usara na yung ginatanaw. Usara. Oh, kanang gitutukan niya, maurugid na ang iyang kukuron. Bisagun sa kabaga, ang kanunong dia usar sarigid niya tutukan. Kaya kung tanan niyang dakpon, wag siya manakpan anak. That goes as well sa atong kinabuhi. Kung bisagun sa lang ang musud sa atong utok, o niya buhato na to, wala tayong maasahan nga ipikto anak sa unahan. Pero kung naatay tutukan, naatay mamaster, naagid tay ipikto pag-abot sa unahan. Are you following? That's why focus is very important our inability to have focus on top priorities in life is the primary reason that hinders many people from expecting success, from experiencing success in life, in ministry or in their family. Usasa sa hinungdan, pinakaunang hinungdan, nga nung daghang mga tao, di niya makabot ang yang pangandoy sa kinabuhi tungod kay wala siya'y focus. Hello. Kaya, pag wala'y focus, unsay negatig ng mahitabo. Pag wala tay focus sa kinabuhi. Daghang mausik. Kwarta mausik. Panahon mausik. Mga resources nato mausik. Atong talent mausik. Ang atong kapasidad, ang grasya sa Diyos nga gihatag nato mausik kung kita walay focus. Mao na siya ang negative nga kahimtang. So ang pangutana karon kay mao man siya ang word sa unang domingo sa 2023. Kumusta man ka? Nakapokus ba ka? Naa ba kay napukusan sa tuig 2023? Ana, naa ba kay napukusan? Oh, uh, nakapokus ba ka sa mga importanteng priorities sa kinabuhi? Kung nakapokus ka, kumusta man? Kung sa'y resulta, sa imong fokus? Ang imong ipukusan, apil ba si Lord? Nalipay ba si Lord? Anak mo ng mga pungutan na diya. Oh, kay lagi, nag-alagad ta kay Lord. No, sa atong kasing-kasing, kung unsa man ang makapahimot sa ginoo, mo'y atong ginatutukan. kay lagi, gusto nato nga malipay ang Diyos na nagpangga ka na to. Amen ba? Amen. O gusto nato to nga ang ginoo walay, walay landong sa pagmahay. Nga iyang ginabubo ang iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Kay lagi sa tuapod, pagkadawat na to sa mga grasya sa ginoo, gitutukan na to ang mga butang na makalipay sa Diyos. Amen. Ah, so, ikaw rin tubag anak utana. Kumusta? Ang tuig 22, 23 ni nakapokus ba ka? Oh, pastor, mora mang gyapon oh, Kung kung kahimtang karon pastor. At tingalig, wala nimo mo mapokusan. Mora mang giyapon, pastor, ang akong mga pagpaningkamot. As usual, ano ba? Pag mo kumusta, kumusta ka, sister? Ay, maura lang gyapon. So, bag, walay na pukusan. Kung ina nang tubag maulang yapon, walay na pukusan na siya. Kay kung nai na pukusan, muirog jud ta. Tama no? Makaabanti yun ta. ba ba mo kong dunay usa, nga gusto ka ayo makaabanti ka? Dili imong ugangan. Dili imong silingan si Lord. Why? Because you are a representation of God. Ikaw ug ako, ikaw ako pasundayag sa Ginoo. Mailhan pag-ayo kung kinsa ang Dios, unsa ang pwede buhaton sa Dios, pinaagi sa atong kinabuhi. Mo na kanuna ito ginabalik-balik sa pulpit, you are a display of the power of God. Ikaw ang display. Ikaw ang hulagway sa gahom sa Ginoo. Amen. Muna nga, si God, ga-fight siya, ana, nga principle. Nga ma-display ka. Ma-display ko. Gusto ni Lord, nga nga kinabuhi, gamito niya, nga kahayag sa kalibutan. Di ba, ana, pagkaingon sa Bible? Matthew 5, verse 16. Kahayag ta sa kalibutan. Pero kung wala tay focus, wala, wala kairug ang atong kinabuhi, dili kahayag ang makita sa uban. Kaya kung sila, ah, kana siya, dugay naman sa PCCC, maura mang gihapon. Maura gihapon. So, walay, dili siya madasig. Kung kita ay ang tanaw, ano niya, wata gabanti, dili siya madasig. Pero kung buhat si Lord sa atong kinabuhi, kay nagtutok ta sa mga butang nga Diyos nun, gipairug ta sa ginoo. Ang atong silingan nga nagtanaw na ito, mahibulong. Hala, sa una, simple rin na siya ba? Pero karon uy, Purmala na niya, uy, lahi na gyud kayo ang iyang dating. Ano kita? Kana siya ang gipangandoy sa Dios nga mahitabo sa imo ug sa akong ginabuhi. So mo na siya ang atong gisgutan last year. So karon, Pastor Ding, unsa karon? Ang impresyon ni Lord para sa ato sa atong tanan pisisians ug uh, bisan ka tuma ka igsoonan nga hangtod karon na dia online unta naminaw mo unta nagtutok mo dili lang nag-on sa cellphone unya tuan ang laba ah online basta mo dia happy new year happy new year oh kaway kaway naman ayan mabutan din ni nas online po do kaway, kaway Hallelujah. So, Karong tuig Pastor ding, unsa may atong buhaton? Unsa may atong himuon ding, Unsa may impresyon ni Lord para pod mahibaluta nga gawas dai sa focus nga gipadayag sa ginoh last year, unsa nga atong dapat buhaton pod karon nga idungag nato para kompleto ang pag-abante sa atong kinabuhi? Self examination. This is the word, self-examination. Sige, palihog. Atong isinggit, self-examination. Self-examination. Say it again. Self-examination. Louder. Self-examination. Lingyay mong tabad. Ina siya, self-examination. Self Hallelujah. So, yung nga ng verse 28, ibalik na ko na ito ang verse 28. You should examine yourself. So ka idea. You should examine yourself. Not only before communion, but how we live this life that God has given every day. I believe that the word self-examination is not only should not only be done before communion but it should be done in our everyday living okay rabamuana ako ko with all my heart nagkinginggon nga you should examine yourself dili lang ni nato buhaton sa di pata mag communion kundi buhaton gyud nato ni sa matag adlaw sa atong kinabuhi Kinanglan eksamino nato ang atong kinabuhi. Otherwise, we will remain the same throughout our lives. Tama? Kung maghimo tag examination, personal nga examination, dako ni siya ikatabang nga mo improve ang atong kinabuhi. Tama correct. Amen. Muna nga mula, nga ngano ang pastor uy, naa ni mangihapon nga akong kaimtang. Tingali, wala ka inventory. Pwede ba na itong maingon na Wala tingali ni mo, ipangutanay mo sarili, nga nung ina-anak ka pirmi. Tama ba? Because when you examine yourself, God will reveal to you something else that He wants you to be doing so that your life, my life, our lives will improve for His glory and honor. Tama ba? That's why self-examination is all about personal evaluation of our behavior, personal evaluation of our, of our motivations in order to make necessary corrections based on the Word of God. Ako mo kadali para sa mga Cebuano nga viewers nato. Pag tag self-examination, buti pasabot ni ini personal ni nga pag, pag personal ni nga pag pagtimbang sa atong kaugalingon ah mag ba judgment man ang tawag ani sa uban pero gisugo ta ani eh, to judge not others but ourselves nganong hukman nato atong sarili para dili ta hukman sa Ginoo kanang duha ka judge diha judge yourself judge by god di na siya pareha sa original nga word Ah. Kaya ang word judge diha, morning gigamit ako ng examination because that's the best meaning. Sa so diha naging na Bible, judge yourself. Examine yourself. anak siya. Para dilita hukman sa gino. The judgment, sa ikaduhang word nga judgment, kanang duhaman o judgment ni God. When it comes to Christians like you and me, nga nagsunod sa ginoo, ang judgment ni God sa ato ah, discipline ang tawag niya. Kaya nabito ang ka, nga naman no eh, ang puti pa ni kamot ako, wala man mo succeed. Nga na inaanin naman noon. Kaya di ay nakita ni Lord na ng imong giplano sa unahan dili makaayo sa imo. Mo nang mas maayo sa ginoo nga babagan ang imong plano para dili ka mapornada inig abot sa panahon kay lagi si God manggood ang nakahibalo sa unahan kita di tama ba oh ang atong makita sumala lang ang atong ang atong pagdesisyon bitaw sa kinabuhi sumala ra man sa atong makita o ang atong makita ang atong panlantaw limitado dili parehas sa Ginoo nga ang iyang panlantaw hangtod sa kinatungyan sa uniberso mo nang si God makita niya ang tanan na hibaw sa tanan lakip sa atong kaugmaon at siya gyud ang nagunit sa atong kaugmaon mo na ingon sa Bible ay Muna mo usahay tungod kay nakita sa Dios ang future gisubay sa Ginoo ang imong padulungan sugod sa imong plano karon Nagitanaw na ni Lord uy dili man maayo sa unahan mo na usahay na ay mga pagbabag and we call it discipline Okay? God's discipline will help us to become righteous before God. Mo nang tumong ni God. Pag judgment, it is only to discipline us so that we can never be condemned with the world. Ang kalibutan nga walay gana sa pag sa Ginoo. Moabot ang adlaw kun dinahon siya. Pero kita nga nag sa Dios, disiplinahon ra. Di ba lamino? No? Pabor eh, na, nga disiplina rin nga Buti pa pasabot, kung na may katalab tap-tapsing lang ang ato, dili gud intimano. Ako alinyo, pag judgment gani, unya condemnation na siya. Intimano gud na ang ipakanaog sa Ginoo, batok sa nakinabuhi ng daotan. Apan kanimo kanako nga nangandoy gud nga magalagad sa Ginoo, disiplinaryo ato. Disiplina meaning ginagamit pa ni Sauna kanang dula bitaw nga lumbag-baki. O nasod nga somewhere sa Mexico nga usa sa ilahang sugal dito lumbaan na baki. Nga kada baki, um, nga ita mas baki nga kusugin mulokso. O nga naghimo sila kanang trail, kanang agianan ba, nga nai bongbong -bong nga taas. unya ibutang dito ang mga diligado nga mga baki, nga na'y mga tag -ia. gagunit og stick ay pagguna lumba sa dagan ang baki bisag asa ah, may mulukso. ilan ang ilan ang anaon sa ilang stick oh ang tawag ana discipline kay ang rason para matulid siya sa iyang dalan makaabot siya sa daganan so mo nga si Lord gagamit siya ang stick ang tawag ana discipline para kung muliko tagamay hmm hmm dire ana para mo ta sa pangandoy sa Dios nga atong maabtan ang na, ay naadin niya, nagtuo ka, nakabulahanan ang pangandoy sa Diyos para sa atong tanan. Amen. Palakpakan na ito si Lord Ana. Muna nga, dili tanang plano nato ito, mapahitabo, sumala sa atong katuyuan. Kay mas labaw ang mga tumong sa Diyos. Muna yung sa Bible. Many are the plans in man, man's heart, but it is the Lord's purposes that will prevail. Munang kuwang ang tao, mag-insist yun ang tao. Sa, Mupursigig yun siya sa iyong plano. Ah. Maghilom na lang ang Espiritu Santo, anak. Kaya kapursigig ka, ikaw may plano, So, dili na lang siya maghilabot. Kaya lang, pag-abot sa unahan, kung gusto siya may tabo, dili po siya makapaghilabot. Hanabi. lahi yun, kung ang Diyos magplano para kanato. Amen? So, when we talk about self-examination, it is about personal evaluation. Kaya nga itong tumong is to make necessary corrections based on the Word of God. Oh. Sa atong pag sa ginoo, evaluate na ito, susiho na ito, timbango na pag-ayo ang atong pagpangalagad. Arun, kung natin makita nga unsa, makahimo tag adjustment makahimo tag correction tama ba aron hapsay ang atong pagabante sa unahan that's why as we begin this year 2024 i believe that today the first week of the year is the proper time for us to examine our hearts before god and ask ourselves questions mao ni ang pinaka proper nga time Nga atong eksamino ng atong kaugalingon atubangan sa Diyos. Unya pangutana ho nato. Na, na unsa mga simpleng pangutana? Inani. Kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo? Kumusta man ang atong relasyon sa Ginoo? Is it, are you close or a distant? Kumusta imong pag-alagad sa Ginoo? Duot ba o layo ra ka? Huh. Sa 2023, how much of your time was given to God? Doon ako'y nakita sa Facebook siya nga, mga Kristiyano karon, sa obang isyo, daghag time. Pero sa ginoo, katapusan sa iyang time. Kung <laughs> naingon sa Facebook, eh kuhala no. <laughs> Tinood, good bayan siya. <laughs> oh. Sa party, di good maulahi. Sa pagsimba, panagsara. anak ito? Oh. Occasional lang. Thanksgiving, birthday, <laughs> anak ra. Oh. Pero dili makaluloy ang ginawa na. Kita, ang alkansi anak. <laughs> Ang ginoo di man makansi, bisig di na si Simbahon, ginoo di siya. Di nato siya daigon, Diyos di hapon siya. Di nato siya alagaran, Diyos di hapon siya. Pero kita makaluluoy. So ang pagsimba sa Diyos, di para sa Diyos, para sa ato. Oh, Muna nga, ako personally, di ko magpaulahi. Basta pagsimba na sa ginoo. Kaya pagsimba, Naku sa Diyos, dili ni para sa para ni sa Because the Bible said, when the praises rise up, rain will come down. Kaya figurative nga lang business siya. Pag ang pagdaig maisa, ang ulan mabusagak. Ang ulan is about blessings. Oh. Muna nga, Pastor, hunit magay panalangin sa 2023 yun. Ang akong pangutana, kumusta pagsimba ni mo, Brad? Kay tingalig mo na rason ba? Ang pagsimba lang, layo ra, layo ra. Hangtod karon ron, nakamimurya ba kag kanta? Kung kanta kataha, Pastor? Kaya nga itong inakanta. Oh, wala ko ga, o oh, ako'y panahon magmimurya sa na, Pastor. Na, niya, unsa pag, unsa niyo pagkanta kanta kinasing-kasing kung wala ka kamimurya. Di ba no? Di ba? Tama? Pwede mo masulti sa mga asawa nga, hindi, ah, uh, uh, ano, So mag-design pa kaguna-una kung siya isulti ni mo. Pero kung sa mo kasing-kasing nakatukod na diha ang imo pagbati sa imong asawa, bisag piyong nga masulti ni imo. Gikan sa imong kasing-kasing. Ang tinuod yun nga pagbati. Oh. Lahit man gikan lang sa una-una, unya, imo lang isulti kay gikan sa kasing-kasing. Lahi siya. Niya muna na ipangita sa ginoo ang gikan sa kinasing-kasing kay ang kasing-kasing man ang importante sa Diyos. ngayang ginalantaw, ngari ka na to. So, kumusta yung relasyon, relasyon sa ginoo sa 2023? Are you obeying or disobeying? Mamanan siya ang dagkong pangutahan na yun. Sa tiyaging tuwig, nagmasinugtanon bata Sa ginoo? o nagpabadlong. <laughs> How are we spending our time with God? Kumusta ang atong pag-spend sa atong time para sa word ni God? Gabasa ba tag Bible? Hello? Facebook, <laughs> Pastor. Pastor. <laughs> pagbangon na na, Facebook na yun. Ayaw, sa Facebook. Facebook. Oh, libro sa pagtuo may yung un, Bible na siya. We need to read a Bible every day. We need it. Kay kung wala tagabuhat ana hangtod karon, unsa may basihan sa atong tinuuhan? Kabulo mo, daghang mga Kristiyano hangtod karon. Ang iyang pagtuo bali. Gatuo siya sa mga negatibong butang kay wala siya gabasa sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mohatag og good health sa atong faith. Romans asa 10 Romans 10 verse 13. Ba siya. So then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ang pagtuo gaabot sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Muna pag ako'y mubasa sa Bible, akong ginakusog kay para madungog nako. para ang pagtuo nako mo isa. Oh. Para mo isa. Yan, muna siya 10:17. So, ang atong pagtuo mo na siya ang mag mag-drive mag drive sa atong spirituality. Ang atong pagtuo, mao siya magmaniho para makabante ang atong espirituhanong kinabuhi. Mao na kinanglan siya sugnod. Ang sugnod sa atong pagtuo, ang Bible. Kung wala ang Bible, ang atong tuuhan negative. Gamay ka yung tusok gamay rin. Hala, uy, man siguro ni. Ah, dugay na Ang imo gituuhan ni no negative. Why not believe? The grace of God every day. Yes. Kay ingon ang Bible, what you believe will come upon you. Unsa imong gituuhan moabot na sa imo. Kung katukang kang masakiton ka, maulay may sa imo. Kay pagtuman God, bisag unsang atong kahimtang, atong ginadangup sa atong kasingkasing, -kasing, unsa ang plano sa Ginoo. is a ang ingon sa Bible. We will not die, but we shall live and give glory to our God. Amen. Oh, ta, nga, luya ta, sakit. Sa ato. Why not stand by faith and declare that I will give glory to God every day? Oh, by His stripes I am healed. Amen. Muna, ang Word of God is very important. We need to read it. Muna, kumusta ho na ito ang atong Bible reading? Kay kung inani, wala tayong Bible, asa man paingon ang atong faith. Be, tubag ako ninyo. Kinsay gisok mo tubag. Asa padulong ang imong pagtuo kung wala kay gabasahan sa Biblia. Muna, dahil ang krisyano hang tulkaroon, naagya po ito utuo. Ah, hindi buto-buto, kay namay na may pabuto. Ngano'ng pabuto man? Basta tapos ang tuig para bugaw ng demonyo. Ha? Nga nga'ng hatog na amang gyapon ni eh, daghan noon. Nga kanang lingin-lingin, unsa man? -lingin, para suwertihon. Nga gi-suwerti ka, pamalit, na ka katuig pamalit ana. Kabalo magkisa na suwertihan? Ang namaligya, dako sila halin eh. Nagbakasyon ko sila isa kasi mana. Ang tog karon minus gaya ang maligya. Ano nga po ting sa ilang ginansya? Sila ang Sa gino, wala nang suwerte, brad. Blessings ang iya sa gino. If your life pleases God, God will bless you. Bisan wala ka nang lingin-lingin. mo nang mubasa tag Bible. Kay kundi magutta makabasa sa Bible, lahi ang atong tuuhan. Yung may ngundro pa lang gut tuuhan lang na to. Wa may mawawa sa ato. Brad sultian ta ka. Dako na kaayo ang nawa sa imuha. Kay imong gituuhan di mao. Oh. Kay kung ang imong gituuhan in sakto, unta dili na kay naana karon. Taas na ang imong naabtan. Because faith has the power to change our lives and our situation as well. Yeah. That's why we need to read the Bible. Yeah. Sige, kuhit tayo mong katapad, Brad. Ayaw naglangan. Para di magbalik-balik si Pastor o wali, ana. Basa ng itag Bible, ani. Amen. Yeah. Pastor, Bisi mo kukay ko. Brad, sis, so ta ka. Kanang imong rason nga Bisi, Kabulo ang ginaw, sa siya pwede. Oh, hindi na sa pwede. Ang sabi kibisihan na ini mo. Mga butang lang na lumalabay ra. Oh. Ang atong bisihan, ang mga butang nga mununot sa atuwa, muuban sa atuwa, hangtud sa kahangturan. Amen? And that is our relationship with God. So ato Pauswagon, pinagi sa pagbasa sa Biblia. How much of your time you give in prayer? Ana, pamutan na siya. Basic kayo siya. Pero, unsa ang oras imugihatag gihatag para sa pag-ampo. Oh. Eh, sa'yo mo yung mata nga, ano man, kinabuhi ahoy? Hantog ka rin? Lisod man lang gihapon? Ingon ang Bible, you receive not because you ask not. Ingon si God, waka ka dawat, waka ka dawat, wala mga mga ngayon. Now, sa unsang paagi makapangayo ta sa Dios, ampo. anak ra siya, ampo. Pero pastor, balik-balik mag ang ampo da sige lang, ayaw ko Kay si Lord naminaw sa imo. Oh, kay usay mo ana si Lord, bebe, be. Tinuod be. prayer niya be. Ana, ni usay mo nagprima ko ani pastor usa na kasi mana. Sige, duha alang, duha ka si mana. Who si knows? Sa ikaduhang semana, si mulihok na si Gan. Kaya ginatanaw ni God, dili kibut kibot sa atong baba ang pinitik sa atong dughan. Amen. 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 Muna nga, ayaw si reklamo sa imong kahimtang. Mag-ampo kanunay sa ginoo. Kaya ang Diyos makalihok sa mga kasing-kasing na -kasing mainampuon. So how much of your time imong ginagahin sa pag-ampo? Gadali mong kukupastor kaya ako'y trabaho. Kunang imong trabaho alas 7, matag alas 5 para na kay time para sa Ginoo. Amen. Amen. Wala nato Pag gusto ka mag sayo, ayaw pagpulaw sa Facebook. Hello. Hello. Pag Facebook, alert kayo. Kabaluta sa tanang balita. Unya sa Bible ang maayong balita. Wala nato na hibawaan. Ang balita lang sa Bible, ano ito nahibawan? Pero ang balita sa silingan, mahibawan na ito. Tungod na sa Facebook. Na wala ko naging mga dautan na siya. Wala. Naamusad ko, katana ako sa kusahay, anak. Kapos po kusahay sa mga kadaugan. Pero dili na siya dapat mutapak sa atong panahon para sa pagampo sa ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Kumusta man? Kumusta man ang imuhang pagsimba sa Ginoo. Oh. Pastor, kasimba kasi mo ko na ako kada Domingo. Nya. Moabot ka sa panahon sa pagdayag sa Ginoo. Oh, Aw, say pastor, kan nakatapos ang kanta na lang yon. Ako mabtan. Kan mo ko pastor, busy mo gud kayo. <laughs> mo lagi nang busy. Lata na kay nang busy nga word ba. Lata na kay na. Pero kabalo. Paminaw. Si God Dili na to siya matagaan sa atong katarungan. Kay kabalo siya sa mga tinuod nga hinungdan. Hinaan niya mangod siya. Paglab na to si God. Paglab na to si God. Para sa iya, ang pinaka-best na itong ginabuhat sa atong kinabuhi. Paglab na to si God. Ipadapli na to ang ubang mga butang para siya panahon para sa ato. Natay panahon para sa iya. Pag love nato si God. Oh. Pero kung maulahi gani si God sa atong priority, it simply means that we are saying that God is not our priority. pagulahi oh. Pag ulahi si God sa imong mga sa imong mga lakaw, ulahi si God sa imong mga concern, ulahi si God sa imong mga motivation, it simply means that God is not your priority. Oh. Muna nga, sultihan ko rason, adi ah, di man kumaminaw rason. Kaya usara gina makita, pag si God imong priority, na ka sa panahon nga mangita si Lord sa imong ha. Amen. Amen. Muna nga, ala pastor no, so na ana ang mga pangutana di ay sa pagsugod na to tuiga, busuok na nga pangutana. Nga na may makatubag, anak. Kaya ikaw may kabalo, sa dagan sa imong pag-alagad sa Ginoo. Tama no? Kita may nakabalo. Mo nga kini ang tawag sa Bible, ingon pa dinhi that we should do what? Examine ourselves. Mo ang dapat atong buhaton. Are we loving God deeply inside our hearts? Are we serving the Lord faithfully with all our hearts? Muni mga pangutana. These are some questions that can help us live a life, this life, effectively and practically for the glory of God. If we consider it seriously. Kini nga mga pangutana, actually balik-balik ninyo sa mga pangutana eh. pangutana na Bible reading, prayer, worship, at pag apil sa mga buluhaton sa ginoo, simbalay, ano nga ito? Ano, discipleship, trainings ba bitaw pagdasig nato sa kaigsoonan para gud para gud mag magpasakop sa atong mga pagbansay para mapuslan ta sa gingharian sa Ginoo kini mga basic ni nga question ginabalik-balik nato kay hangtod mangod di nato ni matubag magpabilin mo ungo ta nga mga pangutana Tama ba That's why if we consider these questions seriously kini mga mga, mga pangutana makatabang sa tua para makaabanti ang atong pagalagad sa Ginoo karong tuiga kaya lang kaya lang self examination is very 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 challenging for many people why because usually normally generally it is easier to correct others than to correct ourselves naguna una mo daga tumukday mo kuno sa kasagarang mga tao bisan kristiyano ang pag-examine sa atong sarili challenging siya kayo nganong challenging kay normally manggod masayon sa ato mag-judge sa uban kaysa mag-judge sa atong sarili mas dali sa ato makapanaway sa uban kaysa pag-correct sa atong sarili mas dali na to makita ang sayop sa uban kaysa pagkakita natuk sa atong sayo. Ana ang normal ng mga tao. Generally speaking, oh, dagang mga tao nga mas dali ta makakwinta sa kakulangon sa uban. Pero ang atong kaugalingon, ato lang ginapiyong-piyongan. Tama, correct. Na normal na siya. Huwag ko magingon nga na, sa PCCC ha. Pero, who knows? kay mo ang study morning study normally generally usually it is easier for people to judge others to correct others and somehow give advices rather than correcting himself oh bas dali na to mutambag sa uban i correct ang uban kaysa i correct ang atong sarili that's why the lord spoke straight about this Oh, diritsahan yun. Ang sulti ni Jesus, may tungod ani. Nga di ta dapat magjad sa uban. Atong ikorek ang atong sarili. Na, tanawang Matthew 7. Tanawang verse 1. Atong agian lang ni Kadali. Basic kayo siya, pero importante siya sa atong self-examination. Ingon si Jesus mismo. 7 verse 1. Do not judge others. Dungog na to? O sa ingon ni Jesus? Un ingon ni Jesus? Do not judge others. And you will not be judged. Oh, bantay, bantay pag-ayo ha. Ayaw paghukom sa uban, aron dili ka hukman. Kaya ang buti pa sa butaan eh, pag maghukom ka, hukman ka. Ang sunod ka verse, tanawag i-explain niya. For you will be treated as you treat others. Ano siya? Yeah. So, unsay mahita mo sa imo ha? Kung unsay gibuhat ni mo sa ilaha. So, kung gahukom ka sa ilaha, hukman ka. Kay how you treat others will be given to you as well. Manaingon niya din ni. Eh. The standard you use in judging is the same standard by which you will be judged. So ang basihan sa imong pagkorek, paghukom sa uban, maupod ang basihan pag ikaw na unya ang hukman. Verse 3, kinahin niya pangutana, Why you worry about the speck in your friend's eye when you have a log in your own? How can you think of saying to your friend, let me help you get rid of that speck in your eyes when you cannot see past the log in your eyes. On eyes. Sige siya Sa ayaw paghukom, para di ka hukman, kay kung unsang matang sa paghukom ni mo, mo balik para sa imo. Ano siya? Yung unsang ni mo, pagkuha og puling, puling, kanang gamay nga, nga, kung na diha, nga na sangit sa imong mata sa imong amigo kung saan ang pagkuha sa iyang puling ng imong kaugalingon truso ang gaali sa imong mata <laughs> bold kay si Jesus direkta gid siyang nagsulti so kung saan mo kung saan mo pagkurek sa uban nga mas koreksyonanan man ka ano mo muna siyang buti pasabot din eh how can you judge them na kung ikaw mas hukmananan pa ka. That's why Jesus said, straight, nagisulti ni Jesus, How can? Unsa ano pagkuha o takuling, takuling buling sa mata sa imong amigo, amiga, kung ang imong mata na alihan o troso. So kung imong padayon pagbasa, ingon si Jesus, kuha saan ang troso? Una ka baka kuha o buling sa imong silingan. Ang idea ani is self-examination. Ano yung buti pasabot sa Jesus? If there is one thing that we need to do in life for us to advance, is to examine ourselves, not others. Amen? Nakuha na ito? Muning idea din ni Jesus na atong eksamino ng atong sarili dili ang uban. Muna nga, dini, parang kayo, nang buti, ang nag tuyok sa unahuna sa atong ginoo nga nakabalugid siya sa idea ba nga kanato dali ra kaayo nato makita ang sayop sa uban pero sa atong sayop dili gyud nato makitan oh mo na mo ban nga magampo na lang ko sa Ginoo pastor nga unta konbiktahan sila sa Ginoo kaya ko nakita na ako akong sayop nakita pud na ako ilang sayop pero ako ra may ilang makitaan. Sila, diligid nila makitaan ng ilaha. Ano kita? mag na lang ko, pastor nga, mulihok ang ginoo sa ilang kinabuhi. it's correct. I-pray na lang. Rather than condemning people. Hallelujah. That's why the Lord, the Lord Jesus Christ, give us the best advice in verse 5. Tanawang verse 5. Akong basahon. Yung siya, hypocrite. Mo na ang una niyang word. Hypocrite. Ano man mga hypocrite? Sa lingkapaw. Ano man, mga na? Maduha-duhaon. Ano sa mga hypocrite? Ano sa binisaya? Ah, basta. Basta. Kamu na yung una. Hypocrite. Ingon niya. First, so, muna yung advice. First, Get rid of the log in your own eye, then you will see enough to deal with the speck of your friend's eye. So many advice si Jesus. Una, una, kuha asa ng truso sa imong mata. Una ka makabatulog katungod nga manaway sa ilaha. Mukurek sa ilaha. Nakuha na to? That's why, Diri ang atong ginoo nagtudlo sa atuwa the importance of self-examination. Iksamino na to ang atong kaugalingon. Una, first, ingon siya, first, get rid of the lag in your eye. Ingon kuha sa anang truso sa imong mata. Muna siya first. unya mura siya gaingon ba? First, kuha sa anang truso, and make correction. Mao na siya ang gitawag nato hi nga self examination. That's why one of the greatest challenges that every believer like us should ever do is to correct ourselves. Oh, kung doon ay usa ka butang importante kaayo as we begin the year 2024 nga dapat natong buhaton isip mga alagad sa Dios is to correct ourselves. So mo ni atong rumbo karong si manaha to correct ourselves because the mistake not learned from will be repeated. Ginabalik na nato ning ideya ang sayop manggod nga atong nahimo unya wata nakakatunog leksyon buhaton gyapon na siya nato pohon uh, ang sayop ngatong atong ginabuhat unya wata nakakaton himuon lang nato na gihapon munang kasagaran ginaingon that's why ang pangutana karon Nga nung kinahalan man taog self-correction? Number one, Because it will keep you out of ignorance. But pa sabot, when you correct yourselves, you will not remain ignorant about the will of God. Proverbs 12, verse 1. Ang NLT atong basahon ha, masulti na kuglaing translation. Ingon ang NLT, New Living Translation. Ingon niya, to learn. Kita talamig mo, to learn. Again, Murag dingon siya, <laughs> ano siya para ka makakaton, ah, siya, para ka makakaton, para ka mo bright, para ka mahimong wise. Manayang buti basbot, to learn, usay niya, you must love discipline. Ang word din ni sa discipline, correction. Ah, think about that. Isya, gusto ka mo bright? Gusto ka makakaton sa kinabuhi? Gusto ka masinso? Higugmaa ang pagkorek sa imong kaugalingon. Kay para, kay ang iyang kisumpay, because it is stupid to hate correction. Kabuang ang dili pagdawat o correction. So, oh, tanawa ha? Dua katawag isgutan din he. Ang isa, ang tao nga learner. Ang tao ba nga wise. Ang tao nga ga-improve sa ilang understanding about life. Unsay quality nila, they love correction. Pero ang stupid, stupid. anak na kanta anak nga maninggit sila. Stupid. Na man no. Makadungog ko say na Stupid. Ana ba. Yang nanganta ang bot kani nanganta ni. Kung bright ba ni Tingali ilang gisulti Bang ilang kinabuhi. Because stupid hate correction. Ha? Huh? Makita ni mo ang klase sa tao kung stupid siya or wise siya. Correction. Ang correction is an acid test that will help us know if the person is wise or stupid. Abasa, abasa. To learn, you must love discipline. It is stupid to hate correction. Ang NIV na God, wala po pagkasulti pa yun sa NIV. Tanong NIV. Ha? NIV. Whoever loves discipline, loves knowledge. But he who hates correction is stupid. So ang tao dahil nga di magpakorek. Stupid. Muna ingon sa Bible. That's why, When we correct ourselves we will never remain the same we will grow in the knowledge of God because in every mistakes we do and we allow correction to come upon us it will improve our learning our understanding about life Nako na to na nato ang atong kinabuhi ang dagan sa atong kinabuhi na nato kung kung ginakorek na to ang atong kinabuhi. But if we never allow any correction, it will not only make us stupid, but it will hinder the good things that God wants you to have. Oh. Uh. Pag di ta mo sugot na kurihiran, pag di ta mo sugot i-correct, din pag i-correct. pag i di magpa-disciple. Anong butaan ba yun ta? eh, kaya ako ni kinabuhi. Na pag gani imong dagan sa utok ni mo, ah, magpabilin yun ka diha, anang Ay, tawag sa Bible, anak, stupid! mo ano sa Bible, anak. But if we open our hearts to correction, we correct ourselves, what will happen? We learn precious lessons from God. And this is what makes difference. Katong mga tao bitaw nga open for correction, kanunay gyud sila nga paminaw og kanang tambag. Kining mga tao nga improve sa kinabuhi. Oh, unya ginagamit sila sa Ginoo. Oh. Tungod kay during discipleship, they open their hearts, they listen to their leaders. Ana man siya. Oh, pag unsa isulti, siya sige opo opo. Opo na siya. Oh. And that people nga gadawat og correction, they are growing, they are improving. Dili sila ignorant ti pirmi. Nga makurat sila, nganu man ni nahitabo man ni? Dili, makasabot sila nganong nahitabo. Why because their understanding is improving because they open their heart for correction. Ako hitay mo katapad. Ina siya, andam ba kao correction, brad? nga mo inaobserbahan balik nga balik-balik ra ang atong problema sa kinabuhi o mga struggle man sa kinabuhi nakaobserba ba mo nga nakapangutan mo nga ano man oy nga balik-balik ra man nahitabo sa akong kinabuhi anong inani man permi o oh? Huh? anong inaani man ang kaimtang sa akong kinabuhi ang pangutanan na ko ana is it is it because is it because balik-balik ra -balik rapod ang imong mistake Di ba, ma'am lang? Matala, matala. Nga naman ako kinabuhin na ni Ramang Giyapon, oy. Ang pangutana, anak, is it because you do the same wrong? Because if you keep doing what is wrong, same result. That's why na I saying, ngayon ginapromote na to, if you want to see the things you have not seen yet, do the things you have not done yet. Tama ba? Uh. kung gusto ka makakita, ugdag kong mga butang sa imong kinabuhi. Buhata ang mga butang nga wala pa ni mo na himu sukad sa imong kinabuhi. Diha, makita ni mo ang gahom sa gino. Amen? That's why, what is, dili sayop ka masayop ta, Brad, mga sis, paminaw. Dili sayop nga masayop ta, kaya kitang tanan, kita masayop man. Oh, ako, sayop. Kita ta masayop ta. Wala mahingpit pa nato dire. Dili sayop nga masayop ta. Ang sayop ka nang di ta makakaton. Ha? Dili dautan masayop ta. Ha. Ako daghan sayop sa kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo. Nakakatun ragyod ko na dugay. Uh, muna nga ginaingon ako kanunay. Ang dagkong mga leksyon nga nakatunan ako sa kinabuhi sa panahon nga down ka ko. Sa akong pagalagad sa Ginoo. Usa himuon mo nga murag uki okay man si Pastor Firmi. <laughs> Ikaw ra na nag-ingon ana. Naasad ko yung mga challenges nga lahi sa imo. Oo. Uh. Kaya ako yung mga personal nga mga challenges nga di ninyo makita. Oh. Naman tayong mga challenges sa atong sulod nga bisa na nga itong bana kay balo. Bisa na itong asawa wak kay balo. Oh, samot na ng uban. Kauban na ito sa simbalay. Isa kay balo. Apil na ito sa simbalay. Siwa tagpahiyam. Okay na kasis. Okay kayo. Happy New Year. Pero deep inside, naapod siya struggle iya. Yeah. Hmm. I don't know kung nakadungog tao nga wala gyud mo agyog problema sa tibok niyang kinabuhi. Murago ko'y nakita, anak. Kay tanan talaylay ang level sa ato mga pagsulay, na? Amen. Tama ba? Pero kung masayop man ta, sige lang. Okay ra na, na. Ang importante, makaatong leksyon. kaya ang leksyon atong makatunan makatabang nimo improve ang atong pagsabot kalabot sa atong pag-alagad sa Dios Amen atong palakpakan si Lord Hallelujah That's why until listen to this until we learn we will do the same mistake over and over again Same mistake same result Until, until we learn, we will do the same mistake over and over and over again. Hallelujah. That's why mistake is normal. But not learning is abnormal. Kalain na na pagkakimuha, Pastor Ako lang ko na gina-rhyme-rhyme, good? Di ba? To make mistake is normal. But not to learn from our mistake is abnormal. Hindi hmm. Dili problema masayop ta. Basta makakaton lang ta. Ha? Kay bisa ng problema, leksyon siya para sa atua. Are you following? Uh, ang krisis, ang mga pagsulay, ang kalisod, lesson na para sa atua. Uh, muna pag na ako'y problema ang ginatubang, ang ako unang pungutan ng Lord. Unsa di ay? Uh, unsa di ay Lord? Ako ginapangita na yon ang lesson. Kay pag ako ang lesson, ayos. So di na nako na to siya himuon. Kay na lesson nako. Uy, tanan ko na, ngano? Nga, ay na lesson nako ana. Nalison ako. Buti pa sabot niya, nakakato na siya, kay niagi siya, o problema, o niya, mistake ang desisyon niya. O, oh, niya nakakato naman siya. So, never again, never again. That's why the Bible said, when we love correction, we learn. It will keep us away from being ignorant. Mo no, number one. Number two. Ay, uh, time. Number two, it will keep us prosperous. Listen to this. It will keep you being prosperous. What? Proverbs 13, verse 18. ang pagkaingon. Inertigya po na. Proverbs 13, verse 18. If you ignore criticism, criticism is another form of correction. Okay? If you ignore correction or criticism, you will end up in poverty. Now listen to this. If you ignore criticism, you will end in poverty and disgrace. If you accept correction, so criticism correction. But if you accept correction, you will be honored. Hallelujah. How the Lord honor His people? By blessing them. Kano sa aka pwede pasidunggan sa ginoo. Kanang panalanginan ka? Pero, kung di takamo mo dawat o correction, magpabilintang magkalisod. Di ba pastor? Uh, mau ba pastor? Amo na ingon sa Bible. Mau ba pastor? Sa, sa pa, Kining akong kayo nang sige ng buhi. Tungod ba ni kay nagbutbuot ra ko? At tingali. Tingali. Nagbutbuot ra ka. Pero kung nang ginoo magbuot sa atong kinabuhi, niya correct man ta ni Lord. Pag si Lord ka ni mo korek, para na sa atong kauswagan. Amen. Muna nga kung di na na i-ignore ang correction, muswag ta hindi kabot sa panahon. Oh. So kung kalisod ang atong kahimtang, posible ba nga resulta na kay di ta kapaminaw o tambag gikan sa Dios? So man ang mga pangutana, huh? So ang point niya din hi that some things we need to correct to be prosperous. Self-correction has something to do with prosperity. Paminaw mga Exxon, Pisisians. If God has blessed you, ayo hutang blessing ni Lord. Taguay ang uban. Paminaw mga Exxon. Pag i-bless ka ni Lord, ayo huta sa laag ang imong blessing. Gamita para sa kahimayaan sa ginoo. Kay siya ang nagtuga anak kanimo. Hmm. Akong suggestion, kung daghan kag panalangin sa Ginoo. I-consider nimo ang mga trainings. Oh, natay mga conferences, muy mo nga tuan. Kay makatabang say mo sa imo spirituality, unya bubuan pa ka sa Dios og daghang panalangin. Pero kung ang imong goal sa kinabuhi, la agra, sorry to tell you, pag abot sa adlaw, ngang tagiya o tinubdan sa mga panalangin, wala mahimuot sa paggamit nimo sa iyang gipiyal kanimo, muhubas man na siya. Pag muhubas na siya, kinsa may mutabang sa imuha. That's why, if God has been so good to you and He bless you with so many blessings, do not consume it for your own gratification. Ayaw hudda ang imong panalangin para ikaw lang ang malipay. Gamita na siya para malipay ang naghatag say imuha. amen, amen. Dari sa atong building, we really need so many things. Kinalalan patag saon proving, kinalala taka kisami, kinalala nato mahuman atong na stage. If God does bless you, why not consider tabangan nato ang temple? Why not consider that? Eva, diba? anything you give to God will be returned back to you hundred times. Na may scripture na. Basta si Lord imong tagaan, ibalik niya, piniluk pilo siya. I am a testimony to that. Because until today, wala good mo atras basta sa mga hagit kalabot sa buluhaton sa gino. And the Lord has proven to us that anything we give for the glory of God is multiplied. Every seed matagbinhi nga mo gitanom para sa bulaton sa gino kay priority magyud na mo ang bulaton sa gino daghan mig okasyon nga pwede mi mula ka ra. oh we can do that anytime every month pwede mi maglakaw lakaw ra. pwede mi mula aga sa gusto na mo sa tibok Pilipinas we never do that because our priority is the business of the kingdom of God mula kauman man mi sa ubang lugar conference ang among tuyo. Galing, nalay doon kaadlaw nga, kuwan pod ka nang lakbay po siya, kaya anam na lakbay aral. Anam na siya. Oh. Hitting two birds at one stone. Oh. Muna mo mga investment, apil si Gan. Apil si Gan. Oh. Kita, na gusto maka-breakthrough finances, sulay daw mo tanom para sa buluaton. Kanang binhi nga itanom ni mo, nga wapan ni mo mahimu sukad sa imong kinabuhi. Nah, Tagalang ito mo gamay story. Dili ini bragging ha. Dili ini pang sigarbo. Pero grasya gini sa gino Sa panahon sa o nagapuyo pamilya nang ng personage diha. Diha baka nang ginapuyan ni Archie karon. For so many years, anak man namong ginapuyan, personage. Ang mga bata, gagmay pa sila. Na nagko na lang sila ang ilang ipuyan ka ng personage. Oh, gipandayan ako sila double deck, pirmiro katunga pa lang ang ilang height sa double deck. Niabot ang adlaw nga ningon ni Kuya Chris Halapa, ni sangko lagi among tiil dito sa pikas bungbong. Ilang ulo sa pikas bongbong, ang ilang ni sangko sa pikas bongbong. Ko hala na nagko na manan, yung ko kamisis na nagko na mga bataan. Isik simple papa ko ko ginuo. Ang ubang Kristohanon Lord gipatagaan niya mga gwapong mga balay. Ayaw kalimbot, Lord, ako ang pastor. Ano ko kay Lord? Ako mo pastor din, Lord. How many years ka back ride lang kong motor, kasakay lang kong mga multi-cab? Although ako'y nagpagasulina, ako'y kapakaon pa. Ano nabitaw? ga ito? Kasidyog ko. Kaya ang akong pagtuog yun, nga mga seed, Lord, mabut ang time mo, harvest gigwani. I never skip any opportunity where I can sow my seed. Wala niyo kumupakyas sa mga oportunidad. Gihatag ni Lord na makatanom ko. Grabing katuigan sa akong pagtanom. O sa sa dugay na mga, na mga breakthrough gihatag si Lord, ang mga naghatag, ang mga nagtanom kabaluan Naipipila na ito na din nga nagtanom sila sa amo ang kinabuhi. Grabing ilang tanom. Nagatano 500 500,000, nagatano mo 200,000. For many years, amog yung gitipigan because my dream as a father is to have our dream house. Nga naong balay, nga ka among kapasilungan, inyong mga biibitaw nga, Kalang kapuibitaw kapu mi. Unya, kanyabot ang panahon nga, nibisita din ni si Pastor Favor, Nagchallenge bitaw siya o gift sa temple. My God, niko Kunya ang iyang challenge sa bagyod kay Bunga. So nag istorya namin, Mrs. Han. Natay 800,000 sa bangko. Kung karon ipahimo na tog balay, dili na siya makahuman sa gusto na itong balay puy ana to. Kay dagko na to mga anak. Kinalang dako-dako balay, Han. balayhan. Kung kanang kwarta ha atong gamiton para sa atong balay, dili na sa kaigo di kita ka human ato At pergi mahimo na to anak og gamay pa sa halo black dire halo black didto nya di ginasya mahuman. kung kana rang kwarta ha so gina na ko si han why not itanom na to para ani nga building dito pa mata ato nga building atong karaan why not magtanom tahan sa bagong building so gibutang na mo ang 800,000 para makasugod ni nga building Han, ang para sa atong balay, si Lord na'y bahala ana. Huh. Isog ko nga ni Sulti, si Lord na'y bahala anak. Kay isug man kong itanom, sa tanan nga naas ako. Ah. Gitanom na ako ang tanan na mong kwarta. O sa ba sa tanom, may mga mata nga, akan ah, ang 10% lang, 20% lang, ihatag para sa ginoo. Ako, one day, nag-decide, mini itanom na to, tanan. So among bangko. Balik siya kasiro, sigilang Sige lang nang ha. Hulat ra na sila diya. Unsa ragod na inig mo ani na ta? Tinuod jud pagligid sa adlaw. Hallelujah. So good may ani. Miraculously blessings are coming. Unya katawan nang pigkayo kay uso man investment. Ang tsurtis mga tao, ah, pastor ding, uy, dakuha siro investment, ani, uy, nakapatukod magyud siya balay gipasangil lang pay tanang investment oy grasya na sa Ginoo ana ah, gisinggitan gisingitan ako sila ayaw niyo lagi pasangil sa investment grasya na sa Ginoo and many of you have seen that mo na musulod ni Mrs. kana pauli mi dito kana mauto mahapon magabi anong ah, nang, minig, atubang na pay sa balay han Guwapo lagi ng balay na adiyo. Kasi sa tagiyana, ah, yung mambit may pangalan na to kami rin duha, magkinatawa na yung duha. Because, until today, we are so amazed what the Lord has done. Hangtod karon rin, hindi na katuo. Sorry sa word, pero di na siyang appropriate na word. Kanang may bulong yapon, may ba ka sa gibuhat ni Lord? May bulong yapon, ni Now, yeah, what I believe is that, bunga ni sa among walay kahadlok na pagtanong. Pag di ka mahadlok, milagruhan ka ni Lord. Ha? Pastor, unsa man gusto niyo, Pastor? Akong gipray, makisamihan ni Satanan. Mugwapo nga atong stage. kay makita ta worldwide sa online. Kini nga itong ginahimu, makita ni Stibu Kalibutan. Yang atong stage inaanara. ra. I challenge you. This year, 2024, pagtigom og seed, pagtigom og offering para sa temple, offering nga wak pa mo na himusukad, tistingi si Lord. Tistingi si Lord. Kaya ko many times nang gitistingan ako siya, tinood siya. Tinood siya. God We cannot outgive God. Mo nangingon sa ubang preacher, dili gyud ta sukad og kanus apa makahatag labaw sa hinatagan sa Ginoo. When God bless you, it is because God wants you to be a blessing to others and to his kingdom. Amen. Amen. Oh, tistingi, Brad. Kung imong heart puno sa pulong sa Ginoo, dasiga pero ang imong bulsa gauga tistingi ang paghatag kay apil sa kaluwasan nga gibayra na ni Jesus sa cross ang pag-uswag sa imong kinabuhi apil na siya wala lang si Jesus na matay sa cross para maluwas kagikan sa atong mga sala gusto po ni Lord apil sa word nga salvation ang imong kauswagan Oh. Muli ka, karon, Pag-istorya mo man nagtiayon, darling, Dugay-dugay na mong gitang apel ng PCCC. Sige na tagling din Na human hapit na lang ang building. Pero wag kita makatanong. Bisag pila lang ani. Why not this year 2024? Let us make it a goal. Magbutang ta. O pinhi. Nga wak pa nato mahimu sukad sa atong kinabuhi. Nga atong obserbahan. Unsay pwede buhaton sa ginoo. Labi na mong napaisudyanti. Hmm. Kini testimony gi hapon ni siya. Unsa ano ko pag mga pastor galibog, giun sa bitaw no. Pastor ding imong anak mo. Muta na sa giun sa, naunsa unsa Eh ko gracias Ginoo. Gracias Ginoo. Because we know kanang school. Hmm, yeah, power gyud kaayo siya. Dili tiaw siya. And yet the Lord allow us to experience these things. Why? Because of His goodness. Because of His mercy. Why? Because we always open our hearts for correction. When the Lord correct me, when the Lord correct us, we open our heart always. So what happened? God slowly prosper us. So mana yung sa scripture? Basahin ko na ito pagbalik. Okay, kami basa. Ready? Go. Oh. Hey, come on. This is a my hung historia. Huh? I will ready? Go. Yeah, that's why there are some things that we need to correct in life to be prosperous. Amen? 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 Let us help ourselves. Let us correct ourselves. So that one day, we will become richer compared today. Amen? Self-correction. Why self-correction? Because it will help, it will keep our lives in the will of God. o na ikatulong rason. Naano i-correct ato ito sarili? Para tagaang taglinyada sa si ginoo subay sa katuyuan o sa iyong kabubuton. Proverbs 10 verse 17. Un sa pagkaingon. Proverbs 10 17. Last na lang ni. Di na ako makaya o sa kauras. Sunod Domingo. ay mo ka absent kaya tiwas unta niyo. Proverbs 10 verse 17. Iyon siya. People who accept discipline on another word discipline correction para manin to so it's a people physicians who accept correction are on the pathway of life but those who ignore correction will go astray this is telling us when we accept correction It will keep our lives in line with the will of God. That will help us become more effective and productive as witnesses of the Lord Jesus Christ. Kung kita di ay gadawat o correction sa atong kinabuhi, Muni ni siya mag-sustain. Muni mag, siya mag magpugong sa atua nga kanunay ta makasubay gayud sa katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pero ang dili mo dawat og correction mahisa laag. Mo sa Bible. Mahisa laag. muna kasagaran sa nagsugod sa una nang alagad sa Ginoo karon ay laag kay di man magpa-correct. Oh, Muki at mangyod. Suri sa word. Pero anang naitabo sa Anang naitabo sa uban? Imong badlungon, langga. Ayaw magstambay sa gawas alas 10 na sa gabi kay babae kang dako. Ngano so oh, ul, mo but mo pa ba? Ula, ana dayon. Naku mga friends dem, mga friends. Ana dayon. Di gud maminaw correction. So what happened? What happened? Why happen Sad sad siya nga reality. Pero kadungog mo ana, ng mga isyo. Di ba? Di man magpakorek. Magpaturagas man siya ang gusto. So what happened? Because he ignore correction, what happens? He go astray. Nasaag siya. Nakaroon, di na naman makita ang mga lagad. Maulo naman siya. Maulo naman kung nagsimbahan. Oy. Hindi, huwag ka maulaw sa ginoo. Ano ang simbahan may kaulawan ni dapat si Lord tama no dapat si Lord that's why when we correct ourselves when we open our heart for correction we will never go astray because when the Lord correct us when the God when God correct us it will be for our good para ma maintain ang atong dagan haom sa katuyuan sa Ginoo pag ang atong kinabuhi haom sa kabubuton sa Ginoo dili ka magmahay sa kinabuhi. Hmm. Mabita ang pangutana. Kung unta lang ibalik nato ang panahon. Di ko kumusugot ngayon aning mahitabo sa akong kinabuhi. So, today, niyata sa issue about correcting ourselves. About self-correction. So, nabawa na to ang correction di ay, is very important. So we can make adjustment. So we can make some changes that we need. Para, makabanti kita. Kay, di man tamo sugot nga inani lang tapirmi. Amen? Gusto na mo-improve ang atong kinabuhi. Gusto na mo-improve ang atong kaimtang sa kinabuhi. That's why, Ngano'ng kinangalan ng correction? Ngano'ng kinangalan ng, ng simple examination? Number one, because it will keep you out of ignorance. Number two, it will keep us prosperous. Wow. Number three, it will keep our lives in the will of God. And many more. Wala pa tabo bu abot ani unta nga punto pero buhaton na Tuhan. Okay. Dali. Una ta mo adto sa atuang. Dali di o Baniko diri. <laughs> Doha mi nag nag-pray ani nga uh, buhaton nato karong buntag. Wala pa ta moabot ani unta nga application pero I need to do this para ah uh, Uh, sunod Domingo, uh, kanang hapsay na ang ato ang pagpadayon sa second part ani nga isyo. Usa sa makatabang guide para sa atong self-examination is to ask ourselves series of questions. No? O niya, ang rason nga nung pangutanahan na itong to, sarili o mga pangutanahan na nga kita na po yung tubag para maka himo adjustment. Okay? So nata'y tay papil ipanghatag sa inyo. Ready na man ni no. Mga papil, ah, sirs, bi, palihog ko ninyo bi. Unya apil ang mga sobre. Ha? Kada usa, tagaan mo'g papil og sobre. Unya sa papil, ang tawag ani self examination 2024. Mao nang title sa so, tagay palihog sila. Okay? Unya sa self examination, dunay tulo ka kolom sa ubos. Ang first nga kolom, ang gibutang diri, ingon siya, what things I need to stop doing. Sige daw, paspasin yung panghatag paliyog. So ang first column, what are the things I need to stop doing? Ikaduhang column, what are the things I need to start doing. Ha, nakuha ninyo? Unya, ikatulong akolom, what things I need to continue doing. Okay? Sige, balik lang ang sobra kay tingalig next Sunday na imuabot abot nga huwag ka-appel ka Ato, siya, gapos lang matagaan, ani. I balik lang ang sobra. Oh, nakuha na ninyo? Sige, hulbuta. Paliwag sa sobre, hulbuta. Nakita ninyo? Self-examination 2024. What we will do is, tagaan mo na ko og, at least 5 minutos. 5 minutos. Kayo manani, we will take our communion. So, sa 5 minutos, imong tubagon ang tulo kapangutan na din ha. Ang unang pangutana, may tanaw sa musa ko, may para kating pangutana mo niya pag humana kong instruction. Tulok ka kolom. Na, ang unang kolom, unsa ang mga butang na kinahanglan imo ng undangan. Oh, Unsa kaya? Paminaw nimo Sa imo ha ba? Sa imo ha? Ayaw tong uban ikaw unsang mga butang nga karong 2024 kinahanglan imo undangan okay unsa na siya ikaduha nga kolom unsang mga butang nga sugdan na ni mo buhat so unsang mga butang nga imunang sugdan pagbuhat karong 2024 Ikatulong nga kolom kung nakay nakita during sa imong examination nga nay mga butang nindot nakatabang nimo mo nang sa ikatulo unsang mga butang nga akong padayunon pagbuhat karong tuig 2024 so you can write it down ah uh, dili ni sisari nga taaso nimo kay pag-explain ayaw lang i-explain pananglit mo ingon ka kanang grabe nga gasto ana ako na ning i-stop excessive nga excessive nga Moling. At tawag na mole rat. Basta mole na gani, murag ilaga. Bisag asa lang mo sok <laughs> mole <Mall> rot. <laughs> ko anak ang mam, eh. mamay. Mole rat daw. Yeah. Ibutan niyo mo dia. I hate shopping shopping. Ana. Impulsive buying. Kana bitaw, ka bitaw, kana kana po palit bitaw, bisag wala. Gikinanglan. O niya magtapunog lang sa sudlanan. Bantay ka na, impulsive buying. So what are the things you need to stop doing? Isulat siya, impulsive buying. Ana. Pero pastor, gamay raman yung pastor. Daghan man akong isulat. Ibutang sa loyo. Or, kung kulang pagyod ang loyo, magdugang kaglaing papil. O, oh, napaminaw. Pagkahumanin mo buhat aling ka kolom, isulod ni mo balik sa imong sobre. Okay? Isulod balik sa subli. Taguha na nimo kay ato ng ablihan before mag-end ang year 2024. Para atong tanaon kung unsa og asa dapit dito sa atong giswat. Ang gipanalanginan sa ginoo. Amen?